We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Have a blessed Thursday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Malita ug Don Marcelino sa Davao Occidental Province. Sa may buntag, Mayong buntag sab Jill, ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Malaybalay City ug Valencia City sa Bukidnon Province. Mga kapuso, dungan ta nga ma-inspire sa istorya sa amahang si Rexel Aclarabal nga naglusad og inisyatibo nga matabangan ang mga kabataan nga adunay sakit nga leukemia. samtang say-sayron sab nato ang istorya sa kalampusan sa usa ka Dabawenyo kinsa mo ay top 4 sa Philippine National Police Academy hinirang class of 2021. Ato makauban unya taud-taod si Police Lieutenant Kenneth Van Incabo. Og makauban sab ni Attorney Resi ang hair and makeup artist nga si Jasper Giloreza. Mga kapuso, alang sa atong Kumbira Express, sabay natong tun-an ang usa ka dessert nga suwak himuon sa mga mommies alang sa family karong summer. Tama ka na Jill, kini ang cheese boat tart nga itudlo kanato ni Candy Santiago Torres sa Cagayan de Oro City. Maayong buntag mga kapuso. So we are here today kay atong i-prepare ang among best seller which is cheese boat tarts. Our main ingredients for our cheese boat tarts. First, we have the crust. Ang iyang ingredients are, of course, we have the butter, and then we also have our all-purpose flour and our sugar and the eggs. So the first thing that we need to do is make sure that our butter is already melted at room temperature. Dili pud katong liquid na kaayo. And then we add our sugar. That's it. While we're pouring, we also need to mix. So this is how we do it. Now we mix everything and we actually have our complete product for our dough. So what we'll do, we are going to mold them into these boat molders. So after na mold na nato tanan sa atong boat molders, they're ready to be put into the oven for its initial baking. And kailangan nato siya i-bake for a few minutes para ready na siya for the filling dayon. So now, from its trip to the oven, kinaluto na siya partly. So what we will do, since it is cheese boat tarts, of course, it has cheese, it has milk, butter also, and egg. This is our secret recipe. So now for our final touch, our kasuy, harvested locally. Finished na siya and ready na siya na ibalik sa oven for the final baking. Mga kapuso, ani-ana ang very delightful cheese boat tarts of Candlelight. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang kinabuhi, kaagi ug kabayanihan sa mga nag-aalaga sa mga tawong adunay sakit na leukemia o sakit sa dugo.
Ato makauban karong buntaga ang presidente sa Leukemia Patients and Parents Organization, si Sir Rexel Clarabal. Sir Rexel, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, sir? Mayong buntag sa tanan, ilabi na gyud sa Kapuso, diha sa Davao ug sa Cagayan de Oro. Mayong buntag kanatong tanan, ilabi gyud sa mga viewers nga naa karon. Okay lang mi dinhi sa Liupapo Center. We hope by God's grace, kaloy sa Ginoo, ang mga bata okay lang dinhi pod. Sir, unang-una no, among sayron kung paunsa ka ba nasulod aning grupo o paunsa ba nagsugod kining grupo nga Leukemia Patients and Parents Organization? Ang Liupapo, nag-start ni siya since 2016, September 27, alayon sa birthday pod sa akong anak na katong nagkasakit og leukemia pod. So diha mi nag-start. Cancer victim po siya, isa po siya sa nabiktima ani nga sakit. So sir, unsa po'y nag-inspire kaninyo sir nga himuon o buon kining grupo ha? Naka-inspire ko ani gumikan kay wala mi kasak-an sa Cagayan de Oro ato nga time. Unya di alam mi matulog sa gawa sa Kapitolyo, kauban akong anak. Unya napo ko nakauban po nga somewhere po dinhi sa Mindanao, particularly sa Cotabato, kining Sambuanga, aduna po taga Surigao nga napo dinhi nagpakimo under sa Northern Mindanao Medical Center nga isig mig pangutanahay kung taga-asa sila until nga niabot sa akong mind nga mas maayo atong sulbaron atong problema kay daghan kayo mga bata nga mga less fortunate kayo ang mga ginikanan nga walay kasakan dinhi sa Cagayan de Oro ug dito nag-start ang akong motivation nga i-organize ni siya nga grupo labi na gyud sa mga bata nga adunay gihambin nga sakit nga leukemia. Sir, alang sa kasayuran sa itong mga viewers karong buntaga no, paunsa ba sir alagaan o unsa ba kakuti alagaan ang usa ka pasyente nga adunay leukemia? Ang mga bata nga alagaan gyud mo sa usa ka labi na nagka-leukemia, dili gyud lalim sir no kay ang usa ka bata nga nag-under chemotherapy mausab gyud ang iyang behavior, particularly sa iyang batasan. Particularly po kanang dili na mo masabot ang ilang gibati labi na nga mga bata isog kaayo while nag-undergo chemotherapy sa ilahang kaugalingon. Pinakataas gid kaayo sa mga ginikanan ang pagpaubos. So muna nakita na mo nga pinaka number 1 gid na mo diri is pinaka number 1 na mo nga among yung gabantayan na mo is ang among pasensya. Irritable kay sila while undergo chemotherapy every day o every other day. Sir, despite sa kalisod no, unsa ba ang tan-aw nimo nga nagtulak kanimo nga magpadayon gyapon sa imong advokasya o magpadayon sa pagpadagan sa grupo nga mag-alaga sa mga pasyente nga adunay leukemia? Sa kani sir, sa kani nga time nga while nag-abang ko og balay, tubig ug kuryente ako tanan unya gilibre na ko sila pagkaon. 100 times pwede na ako igibabod dili lalim mag-atiman og mga bata nga adunay sakit nga leukemia, inspired pod nga napod nila mga ginikanan diri. Kunya ang kani pong mga ginikanan pod nga naay pod di nimo malikayan pod nga mga ginikanan nga something pod nga kanang tuliron pod nimo ang ilahang mga batasan ginagmay. Kunya at the same time pod nakita na ko nga sa akong anak kaloy-an pod sa pamaagi sa ato ang pagtuo ug pagsalig sa atong labaw nga makagaham na nagahimo og nagamit pod nga instrumento para po sa uban nga mga bata nga magpadayon sa ilang pagpatambal. Sir Rexel, imuhang nga panawagan sa mga kapuso viewers karon labi na katong adunay mga malumong kasing-kasing nga buot muhatag og tabang ngadto sa Liupapo. So ako lang panawagan sa mga kapuso diha labi na gyud sa Cagayan de Oro, sa tanan pulo dinhi sa ato sa Mindanao nga unta tabangan ninyo ang kaning mga bata nga adunay gihambin nga mga balatian nga dili gyud dalim. Labi na gyud sa ilahan mga sakit nga dili na to mahimbawan kung hangtod asa sila taman dinhi sa ibabaw sa kalibutan. So kung kinsay nagka-leukemia mo na among giningon nga laban lang kita sa atong kinabuhi nga dili na to tagaan og stress ang mga bata ilabi gyud ang mga ginikanan kay dinhi sa Liupapo Center andami nga mudawat labi gyud sa inyong i-donate sa mua particularly kaning mga rice, groceries, gatas, particularly labi na gyud sa kaning mga sa kusina na galamiton sa matag adlaw. Daghang salamat Sir Rexel sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV padayon sa pagtabang sir og amping kanunay. Daghang salamat po Sir Sael og sa inyong tanan din na maayong buntag
Labi na sa atong viewers tanan. Chillax lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dugang impormasyon o inspirasyon ang hatod ni Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kanang buntag atong makauban usa ka talented makeup artist ug ato pong diskubrehon ang iyahang mga makeup transformations. Walay lain pa kundi si Jasper Gilareza. Maayong buntag, Jasper, ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? I'm doing good, attorney. Unang-una, gusto na mo mahibalaan since when did you start your interest in doing makeup ug paunsa sab ka nasulod sa hair and makeup industry? So, nag-start ako akong journey as a hair makeup artist back 2015. So, nagka-interest ko ani dahil sa akong mga friends. Her name is Leslie. So, naga-makeup siya, tapos naga-uban-uban lang ko ba. Tapos, hanggang up until na gusto niya ipatry na ako na mag-start po ko makeup up until na na-love na ako ang hair and makeup. Napag-sub ka ron sa social media mga makeup transformations and we've seen your videos doing drag transformations. So curious kami, Jasper, sino ba ang nag-influence sa'yo doing this and paano ka nagsimula dito? Alam mo bang ikaw ang panaginip ko? Araw-araw kang tumatakbo sa isip ko. At alam mo bang ikaw ang nagpapasaya? Bumiti ka lang sa akin at nahulog na. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako ay natutuwa. So, nahilig ko ani kay 2017 ata ni tanong ko RuPaul's Drag Race. So this is a craze right now. Ang na-open ang society nato labi na ang Philippines sa drag scene. So ang Drag Race sikat ni siya sa US since this is a contest of RuPaul para sa transformation and na enjoyment sa social media labi na sa national television. Kung titingnan, very detailed talaga ang mga drag makeup. So, sa isang look ba, ilang oras mo ito ginagawa? Lagi, it might take about 1 hour 30 minutes to 2 hours. Prior sa preparation nimo na pa kay 1 day preparation para mag-set sa imong buhok. Kay syempre labi na drag siya, so dapat mas bigger the hair, mas mugamay imong face since lalaki man mi, so masculine among face. Kailangan mo ng big hair para mas maabot na mo ang scene na mahimong babae, murag ana. Just recently, sumali ka sa isang hair and makeup competition. Please tell us more about that experience. Well, it's my first time joining a hair and makeup competition. Labi na sa akong province mismo kung asa ko nidako. And kami ang pioneer ato, first ever na hair and makeup competition. Na-enjoy na akong competition, pero gikulbaan ko, syempre it's my first time. Pero nakailan ako akong mga ginatanaw ng mga tao labi na sa hair and makeup industry sa among province na kasabayan ako, and that was a big honor para sa ako ang nag-start pa lang jud sa hair and makeup. What are the things nga imuhang natunan during that time nga nakatabang gyud sa imuhang karon? Na ako siguro mga butang na kailangan ako i-focus. Dapat kung sa imuhang goal, dito ra jud ka focus, ayo pagtanaw sa lain kay ma-distract ka ana, so mawala imong focus kung sa imong goal. Unsa po ang imuhang message sa atong mga kabatanunan all over Mindanao nga ilahag yung ipasigarbo ang ilahang talento, dili mahadlok nga i-pursue ang ilahang mga dreams sama nimo? Para sa mga kabatanon diya sa Mindanao, always think about your passion. Not just work for money, but work for your heart. Daghang kayong salamat, Jasper, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Salamat po kayo, attorney. Thank you so much, GMA. And that was Jasper Gilareza, mga kapuso. Tutok lang, kapabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, 6 out of the top 10 sa hinirang class of 2021 sa Philippine National Police Academy ang taga Mindanao. Ug usa na dinha ang Dabawenyong si Police Lieutenant Kenneth Van Aligasin in Cabo kinsa mo'y top 4. Atong sayro na iyang istorya sa kalampusan karong buntaga, sanglit ato siyang makauban. Lieutenant in Cabo, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta sir? Ug una-una, congratulations sa imong success. Salamat Sir RG, salamat sa tanan mga viewers. Good morning and thank you for welcoming me in this show. Yes sir, gunang-una, kamusta ang graduation nga nahitabo kagahapon ug how do you feel no nga after 4 long years sa academy nakagraduate na gid ka og top 4 pa gayod? At first Sir, dili gyapon mi makatuo kay sa kadaghag hardships sa moang cadetship training, and for 4 years paningkamutan ginamo na malampusan, and thankful me and we are happy for both ourselves and our family na at last we are done with our cadetship stage. Og so nag-wonder ko kung childhood dream ba gyud nimo nga mahimong usa ka pulis? Well, before Sir, ang papa kay nagatudlo sa Regional Training School sa Mintal for police officers who are graduates also of PNPA. Nagatudlo siya og mga police captains dito, mga colonels. So partly yes, and also karon po kog realizations eventually na mo gid niya ako ang desired dream and career in the future. Before entering sa academy, sa imong college years sa Holy Cross of Davao College, sir, nag-decide daw ka mahimong independent na o nahimo kang usa ka working student. Unsa ba imuhang mga nagian nga mga trabaho, sir? Well, before Sir college ko, although self-sustaining naman yung family nako Sir, pero sa ako Sir, murag gitanaw na ko siya na opportunity para mag-improve. So, when I was still in first year college, naging empleyado ko sa isa ka private schools. Eventually, nagbalhin ko sa call center. Ang lisod man gud pag working student ka Sir is sa schedule ng trabaho. Although working student ko, nahuman ako ang pag-eskwela og taro. Og after ka nag-graduate sa college, sir, no, ngano ka naka-decide na nga mosulod sa PNPA? Well, at first Sir, I just wanted to take my last shot kasi before ko nag-PNPA, after graduating from college, nag-take up ako og 1.5 years sa masters sa University of Southeastern Philippines. And then katong 21 years old na ko Sir, parang dito na ako nakita ang mag-apply ba ko og police non-commissioned officer or mag-apply ko og PNPA. And I realized na mas daghan kong mahimo Sir kung mag-try ko sa officership. So I decided to apply and try pursuing Philippine National Police Academy Sir. Og as we speak about your journey sa academy, sir, isip usa ka probinsyano, no? Paunsa nimo na pamatud-an nga bisan pa man gikan ka sa Mindanao na kaya nimo gihapon nga mamayagpag sa academy? At first Sir, nauna na ako na maging challenge is dialect. Kasi hunahuna na to Sir, di ba sa Luzon kay puro mga Tagalog, and syempre kita mga bisdak mag-usahay Sir ba kay mahadlok ka na mabulol or mahadlok ka na inan kag Bisayaan mo pero those were some of the challenges na nahunahunaan ako, but eventually Sir nakita na ako sa sulod sa PNPA na they treat people equally regardless of region, regardless of asa man ka na locality. We are treated all equally. O karon sa pagawas nimo sa academy, sir, no, isip usa ka police lieutenant, unsa imong gina-look forward karon? I look forward na big challenge mo ang serbisyo Sir, lalo na sa kuha Sir. I am part now of the Philippine National Police, one of the busiest government institutions now, serving the country with regards sa ato ang current pandemic, plus the fact criminals now are evolving. And also Sir, the way that we mentor and lead the people around us. The challenges are there, they are always present, pero sa stay na ako sa PNPA, na-realize na ko Sir na nothing is impossible, only difficult but not improbable Sir. Kaya gihapon tanan. And that's the spirit, sir, no, of a true Mindanaoan. Og sir, lastly, unsa imong message of inspiration sa mga kabataan dinhi sa Mindanao? Isa sa hashtag na gina-push forth diri sa PNPA is Scholar para sa Bayan. Panahon na siguro para magbago ang mentality sa mga kabataan-una na dili lang mangita og sayon, dili lang mangita og ayahay, and if it's really your dream, you just have to follow it and go for it. Wow, great words to start our morning, sir. Daghang kay salamat, Police Lieutenant Kenneth Van Incabo, sa pag-share sa imong istorya. Ug once again, congratulations, sir.
Mayong adlaw sa inyong tanan, Sir Ma'am, and salamat sa opportunity na gihatag niyo sa kuwang karon. Lalo na kay Sir Jill na ato ang host karong adlaw. Sa dili man lalim ang giagian ni Police Lieutenant Kenneth Van Incabo kaniadtong una pa siya nisulod sa PNPA. Apan nakatabang kini kaniya aron iyang matuman ang iyang damgo nga mahimong usa ka police officer. Samtang Jill, bisan pa man nga lisod ang pag-alaga sa mga pasyenteng adunay sakit nga leukemia, mas na-inspire si Rexel Clarabal sa pagtukod sa Liupapo. Karon, panginaot niya nga magpadayon ng ilang organisasyon ug pinaagi ni ani mas daghan sab sila og matabangan nga mga pasyenteng dunay leukemia. Samtang sayo maka-amaze gyud no ang drug transformation video ni Jasper Giloreza. Bitaod bisan pa man nga baguhan kini sa hair and makeup industry, wala kini nahimong babag alang kaniya aron ipakita ang iyang talento sa ubang tao. Mga kapuso, ang na-inspire ug nakakat-on kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Audrey Hepburn nga as you grow older, you will discover that you have two hands. One for helping yourself and the other for helping others. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.